So, kumusta mga bay? Nanapoy nasud sa akong utok nga as in mi level up risky kay tanan o ayaw jud ninyo yung sunduga kay lisod na. Wa ko'y laing nahuna-hunaan karong adlaw kundi si Mama. So hi ma, kung nakakuan man gani kani daan, kung naka tan-aw man gani kani, sorry nalandaan. So ako dayong prank karon, so mag-prank ta karong adlaw. Ako dayong prank karon kay nakabuntis ko prank. Ala. So ako tawagan si Mama, wa man si Mama diri o gibingaw na jud ko ay ko as in ato niya. Sounds eskwela man. So antos lang pag may time, di ba? So ako siyang tawagan karon ug hoping na dili jud sa masuko as in terror jud kay na si Mama, terror jud kay tanan. Okay ba sa reaction niya? Kung makabati siya nga nakapabuntis kong babae. La. So, sige, tara. Ato nang tawagan. Hello, ma. Bati na? Kanang nalanta ko yung sumbong ba si mo ba? O itukan ba? Nang ay kasukuha basta ay kasukuha. Nang katubi tayo mo pirmi pahimang no sa kuha. Tong na basta oy. Napawong. Napawong. Lama. Napawong lagi. Tinggal gidiri way klaro. Ay wala ro mo sa way klaro. Sige, sumbong unsa man. Unya na nangaon na mo? Wala ka. Nang basta ay kasukuha. Sige lalo, istorya na lang kay kanang makoy kita. Kuan mo ba kanang sige, ikuan lang sa to, manawag na kog balik. Kuan na lang sa kanang dili na ka busy. Sige na wala ka na kun. Klaro daw sa iyo. Okay mo dia. Sunod na lagi ka nang naamoy time lagi kay Unya na sunod-sunod lang. Unya na sunod. Istorya na karon unsa pa man unsa na. kay Lusa. Dali ko kagad. Unsa ni? kay kuan mo ba kanang nakakuha mo babae mo ba? Nakakuha ko. Ha? Baptis ka? Baptis ka? Baptis ka? Unsa ma? Problema na na ni mo long. Kung nagbaptis na long. Sa eskwela ka taron. Bahala ka sa bungi ni mo. Unsa? Kakuan ka ba? Unsa ma? Di mo bati. Nasaan ang istorya lagi istorya para makatulog mo. Kung nga ni. Di ba kay wa mo tutuyo agad? Usa may ko lagi. Sige ba ako? Ano ba mo? Kuha lang yung babae lagi? Ang babae ba? Isang pera. Nakakuha mo babae ba? Yung mga tutuyuan niya, ang babae kaya nag-eskwela, pamanggod niya. Nahadlok siya ba nga ikuan? Kuan ba kanang Waay. Hello. Hello.
Oy mo. Oy. Lagi paungan ko. Oh my god, nasuko sa kuha ako mga ginikanan. O gawa ko nagtuungan na po des papa adto. Pero nagsorry na ko. Munang kamo kung magpabadlong magani mo sa inyong mama, papa, or lola, or lolo, or unsa pa na ang relatives ninyo nga suod kayo nyo sa inyong heart, pag sorry mo ha, pag sorry mo. Isa pag inyong sayo, words of wisdom na ha. Wala, nag-ayo namin mama, o nag-sorry na ko, tas bali niyang katawa pagkaibaw nga prank kardi ay. So yun mga bay, nakagusto ka sa akong video, so please like and subscribe. Kita-kita sa sunod video.